Tagal pa napon. Mana? May kayo, kabog na ako. Hindi. Yan. Basta, sa bukid. Yan lang, ako yung trabaho. Kwarta, bi. Mo kayo pag-abot natin, pangayon natin yung kwarta noon. Sa ka naman yun. Sa pila, raman ng kwarta, eh. Hindi kita wala kauli sa bukid, ba? Ang sala na kayo. Kailangan pamilya dito, ba? Trabaho biyata. Trabaho. Siyang trabaho dito, nanganak dagan. Sa nanak kay dagan ng bata. Ano kayo ganun ka? Kita ko sa picture na yung mga bata. Ano nakita sa? Yung cellphone. Pangilabot ka? Dili. So, mga Pokemon. Ang tinatanong ka. Tinod. Eh, kwarta, be. Anak, bago pa ba yata ka gitagaan kwarta? Ah, wala, oy. Kaano mga basin yung mga anak dito, no? Saan naman nila ang pamilya dito, no? Saan mo din yung kwarta? Patato, lagi kita. Kung ko yung patato, Nga palit ko kuya ba? di ba? Mabay na ni Kuya Bin. Palit na. Palit ko yan. Kung ko yung palit, yung buwag naman ito. Oh, di ba? Oo, oo. Kwarta, di ba? Sama niya. Huwag kwarta lagi na. Kunya, ugma na, pag makapahuway ko. Ito pa ba ako na kalo? Sige. Ayaw sa ka. Kwarta ba? Wala, magpahuway na dito ko. Sige, Lorena. Lari na dyan naman. Pila mong gusto? Mga pak mo, no? Pila? 5,000. Lari na pamata ka, buot-buot ka magpangalan no. Kung na 5,000 no. Sa tuman lang. Salamat, di. Malangga kay Pagmimo. Walang daw eh. Ayaw-ayaw ah. Salamat. Ay, pag pamata ka gusto ulit pangalan no. Sige na, ayaw-ayaw. Kaya ba? Kabalo siyang Lorena. Ay gani, gawa nila ibala ng uban. At na ibang tinodo siya kabalo. Pero sayang tong 5 mil. Pero sige lang kasi madawat tuya po niya kung mga anak ko. Butan po sa kuya. Bukasan po ba? Sige. What's up mga madams kayo mga bradex, mga gawins, mga chuy, mga gaw, mga bro, mga dog gang, mga third floor gang dia. Shout out sa inyong tanan dia no, sa mga bagong nga subscriber. Shout out sa inyong tanan no. So, wag mo kabalo nga murag happy kiko karon. Guess who's back no? Na nakaabot na akong pinakapalangga o pinakakusgan nga amahan. Si ayan na si daddy no, so nakauli na siya niya, nagluto siyang panihapon na mo and wala ko ka-vlog ganiya kay busy mingaw ko sa akong papa. So karon nakauna na ko vlog kay proud ko nga nana akong papa no, due to kaning quarantine sa COVID. So nakauli na gyud siya and sa tanan dia mga anak or mga ginikanan dia mga gatan-aw no, kasabot ko sa inyo ang akuan nga mingaw mo sa inyo mga loved ones nga wapakauli o pa nakita, pero stay safe lang tatanan no, be healthy and karon happy kiko niya unta ka mo pon nga malipayon mo tagadlaw. And kung wala pa nakakita sa vlog hapon no, drama ra to. Gusto lang ako ipakuan nga ang Bisaya lahi magahi ta, so pero lugayon no kay murag happy kiko karon and kita na, let's go. Tanaw na to unsay dagan ni nga vlog. Yeah. Yo, Dre, I got something to say. Ito yung giluto, chef. Tubag, chef. Sa patatim, unsa man na? Patatig. Kana. Abri sa chef. Yung mga kita na chef eh. Number 1 chef.
Ay, ulo-ulo di. Sundan din. Lolo si Sip nga. Pagili sa dito. Kaya magtay ko sa iyo, di sila ko ko siya gusto. Chico ちゃんは、し、我这个中国我飞行我中国看。这个我中国我飞行我。はいはいはい。Wah, ulat lang yan. Cheers, kita terus. Halo, kalau bisa. Setong bang, tong. So, maura to siya tanan mga madamski, mga busingski, mga gawin sa mga bradix, mga choy, mga gaw. Kulira, nga na rang style. Paratagan mo kwarta, no? So, unta na enjoy ninyo tanan. Bright yun, bright, Eh, syempre. Enjoy ninyo tanan and like, share, comment, and Pero daw tabi po na. stay tuned mo na. And subscribe, no? Sa wala nakasubscribe o sa mga ginikanan ninyo diya nga wala pa kauli o mga anak nga wa pa ninyo nakita, think positive lang, kauli na sila. So keep safe, think positive, spread love, no hate o respeto. Let's go. Ay, sige bay, itong bay, pero di man mabagay sa sanina. Ito pula bay, itong balihon. Ay, nice kayo ba? Tak nataglain color be. Hala, itong naman Japon. Be, otro be. Lahat na pod color be. Sam niya akong mas. Hala, blue. Chuy kayo ba? Kinsay ganahan na itong mga face mask. Comment down below. Kay magbaligya guro ko og ganahan mo, di ba? Comment lang or PM me, DM me. Barato ra kay na siya, no, bandana o nya. Bali-bali siya, nya barato ra kay lisod po. Sige, back to